si Jan, isa ko ka-nursery sa New Zealand, pero higit pa sa akong trabaho, isa ko ka-proud digital business owner nga gina-enjoy na ko ang flexibility and extra income. Ngano nahigugma ko ani nga business? Kay para ni sa akong pamilya ug sa among kaugmaon. Usa sa akong pinakadakong rason mao ang akong mama ug papa. Gusto nako nga matagaan sila og quality life sa ilang twilight years. Gusto nako nga ma-feel nila na dili sila maglisod ug nga mapasalamatan nako sila sa tanan nilang gihimo para sa amo. Gusto nako nga matagaan ang akong pamilya sa Pilipinas og isa ka quality ug comfortable nga kinabuhi. Ug para sa akong pamilya diri, gusto nako nga magpuyo ko nga na ako'y time para nila kay maura gyud ni ang dili mabalik. Ang akong damgo maka-retire sayo, maka-travel ug magpuyo nga walay kahadlok bahin sa finances. Tungod ani nga business, tanang damgo nga wala na ako gina-expect, murag hinay-hinay na matuman. Kung ikaw parehas nako na naasad nga mga damgo ngayong ani para sa imong pamilya, sugdi na karon para ni sa imong loved ones o para ni sa imong kaugalingon. Tara na! God bless!